adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 10 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 10, bersikulo 22 ngadto sa 30. Ug miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulugan sa paghalad dito sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto ug naglakaw-lakaw si Jesus sa beranda ni Solomon dito sa templo. May alirong ang mga tao kaniya ug mingon, "Kanus-a mo man gayud kami sultihi sa klaro? Tug-ani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayud ang Mesiyas?" Si Jesus mitubag, "Gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong Amahan, mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong Amahan nga maoy naghatag kanila nga ri kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa Amahan. Ako ug ang Amahan usa ra." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi. Niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa palimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghahatag kini sa imong himaya. Umbani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlawa. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Imuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Huwag kamugaway o kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing o paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo o ang paagi sa among paghimo niini, makahatagunta kini o hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlawa. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoyanan, among nasod. Himuha nga magmatidunanon kami sa pagtagad o pag-amuma sa kalikupan o sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya o kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin o kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya o Pinoyanan nga naunta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, o sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma o pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo.